kay kahayag mga igsoon. Kanya ang kahayag madugtong rata sa kahayag ug naa po tay kamatuoran. Pero ang kamatuoran nagikan pud siya sa doktrina ang gihayagan sa Ginoo mga igsoon. Nakita na ko diri ang sequence ba nga dili dita mo diretso sa kahayag. Moagi dita doktrina una mga igsoon. Ang doktrina makuha nato magtuon ta sa pulong mga igsoon. Dili po ta katuon sa pulong musalig lang ta sa isaido na to no kay daghan kay distraction. Mas maayo gitong magtuon ta sa pulong sa hard copy, hardbound. Unang natandog ko sa prayer item sa the church in Rokita karon nga makabaton gyud og hubad pa ihuli ang matag igsoon mga igsoon. Kay maka-google tag panahon, makabasa ta sa pulong na ay doktrina sa paghayag sa Ginoo, kamatuoran, madugtong ta sa kahayag mao na dayon ang atong kinabuhi mga igsoon. So makailang itong tata nga ang pahiuli sa Ginoo karon naagyo diha sa kinabuhi mga igsoon. Sa unang mensahe ganina giingon nga daghang mga igsoon nga batid siya sa kamatuoran. Pero sa dihang naanay kasamog wala nakapabilin. So unsa man to mga igsoon? Napabato sa kinabuhi tong ilang pagkabatid sa kamatuoran. So dire day ipakita mo ito nagitubutan sa Ginoo ang mga kasamok sa iglesia aron makakita tag negatibong pananawon. Makita nato ang kaimportante sa kinabuhi sa Ginoo mga igsoon. Mo ning diri pod giingon diri nga makita nato ang pagkaimportante sa pulong sa Dios ug ang hustong pagampo. Unya giingon dai nga ang hustong pagampo mga igsoon walay nakabalo kung saon ang hustong pagampo kay dili man nato matudlo mga igsoon. Di ba sama sa bata nga dili man nato matudloan ang bata nga oy nganon paglakaw kundi ang bata makakadon siya sa paglakaw pinaagi sa paglakaw. Kita po mga igsoon makakadon ta sa hustong pagampo pinaagi dai sa pagampo mga igsoon. Sa Kolosas magmalahotayon sa pagampo. Dahil naputoy pray unceasingly mga igsoon. So kinahanglan ang atong pagampo na by burden or wala ampo kita sa Ginoo mga igsoon. Kaya ang pagampo mao gyud atong panginhawa diha sa Ginoo. So sa MR pa nato kanina magpabilin lang kita sa pagpalatay sa Ginoo mga igsoon. So sa diyang mubasa ta natay katandugan sa atong gibasa atong iampo mga igsoon. Mo dinhi realidad sa pagbasa ampo mga igsoon. So aron makapabilin ta sa paglatay sa Ginoo kinahanglan na kita niya nga mga butang mga igsoon. Kinabuhi og kamatuoran.